Ocular inspection gihimo sa mga sakop sa City Tuda ug sa kapulisan sa pipila ka mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Talisay. Isip kabahin sa pagpangandam sa pagsugod na sa klase karong Martes. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem! Lan gihimo ang managlahing pagsusi sa kapulisan og sa mga sakop sa City Tuda sa mga dagkong eskwelahan og sa mga eskwelahan nga nahimutang sa mga major roads. Samtang misting operation ang gipaygayon usab sa mga sakop sa Talisay City Health Office ngadto sa mga eskwelahan. Sayo ganihang buntag gipahimutan kini mga traffic signs sa mga sakop sa City Tuda sa gawa sa Tabunok Central School. Ilang gibansay ang angayang himuon sa pagpasayon sa trapiko ilabi na kun adunay mga tinun-an nga manlabang. Ang Tabunok Central School ang usa sa daghang mga tinun-an sa dakbayan. Nangulo si Joy Tumulak, hepe sa City Tuda sa pagpasayon niini. Mipegay na usab sila og roadworthiness test sa mga tricycle. Ang tanan nga mga traffic enforcer sa area gi-require na nato nga mo conduct sa operation kung mingaw na ang ilang area pagpara aning mga tricycle nga maoy means of transportation nato dinhi sa Talisay, pag-check gihapon sa ilang nga mga units kung roadworthy ba, unya human kining pag-check sa ilang franchise, pag-check sa ilang nga mga ORCR. Ug ang pagpahibalo sa himuong clearing operation diha sa daplin sa mga daan at tubangan sa mga eskwelahan. Pagpahigayon niya namo sa among clearing, ibalik na mo pagbalik ang clearing operation sa mga illegal parking along sa mga dagkong mga daan, ilabi na gyud sa mga daan nga naa duol sa eskwelahan. So nagkandak nami og rekorida unya pa-pull out and then og di gyud mo pull out og wa gyud tagtungod among i-clamp. Samtang unang gibisita sa Talisay City Police ang Talisay City Central School ganihang buntag na hinabi ni Police Lieutenant Colonel Wayne Magbanwa si Dr. Maria Angelica Lauronilla ang principal ug usa silang gituki ang kalabot sa security plan sa tunghaan. Samtang aron pagsiguro nga luwas gikan sa mga sakit ang mga tinun-an ilabi na sa dengue, ang Dengue Task Force sa Talisay City Health Office nagpahigayon usab og misting operation sa mga public schools. Ganiha ilang unang gibisita ang Talisay City Science High School. Ilang gisprayhan ang nagtapok nga mga ligid ug ang mga tanom diin sagad bagpundo ang tubig ug itlugan usab sa mga lamok. Gipang-sprayhan ang tanang mga classroom. Matod sa Dengue Task Force nga initiative nila kini isip ilang abag sa pagbukas sa klase sa sunod semana. Initiative ni sa City Health Office o sa atong mayor o vice mayor nga mag-spray kay idungan lang sa brigada para sa anti-dengue. Kay nagkuhan man information dissemination amo lang sa gi-apil og spray. Okay, naman sad mi nakita diri mga nguyong-nguyong gud sa iya mga stagnant water. Lain-laing tulo pa ka mga eskwelahan ang ilang napahigayunan og misting ug hangtod pa sila sa Lunes nga moduaw sa mga pampublikong eskwelahan aron sa pagpahigayon og misting sa mga Dengue Task Force. Kinaro pagsiguro nga wa nay mga lamok pa nga makahatag og sakit sa mga tinun-an. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.